Karong Mayo tuig 2026, ang Subo mao'y mahimong sentro sa pagtagad samtang kini mo-host sa ika-48 nga ASEAN Leaders Summit. Paglawig sa atong kaugmaon, duyog tatanan. Apan, unsa man kining ASEAN? O giunsa man kini pag-apekto sa atong katawhan? Usa ang Pilipinas sa 5 ka nasod nga nagtukod sa ASEAN o Association of Southeast Asian Nations ni atong Agosto 8 tuig 1967. Tumong niini ang pagpalambo ug pagpanalipod sa kalinaw, pag-uswag sa ekonomiya ug kalig-on sa rehiyon. Karon, adunay napulog usa ka nasod nga sakop sa ASEAN nga nagtigom matag tuig. Kauban niini ang Brunei, Cambodia, Indonesia, Lao PDR, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Timor-Leste, Vietnam ug ang Pilipinas. Labaw pa kini sa usa ka tigom. Kini usa ka madasigong paagi alang sa atong pag-uswag. Usa ka dako nga dungog ang pagdawat sa mga lider o delegasyon gikan nining mga nasura. Higayon kini aron ikapakita ang katahom sa atong nasod, lakip na ang kahanas ug kaalam sa mga Pilipino. Pinaagi sa pakigtambayayong sa mga barangay. Siguradong masaksihan o masinati sa atong mga bisita kung unsa kanindot ang Sugbo. Lapas kini nga higayon alang sa Sugbo nga ikapakita ang iyang world-class nga katahom ug ang kainit sa kasing-kasing sa mga Sugboanon. Ania ang pipila ka mga paagi kung unsaon nato pagtabang niini nga misyon. Una, mao ang kalimpyo o kahapsay. Lakip ang atong mga barangay sa ruta sa atong mga bisita. Siguraduhon nga limpyo ug madanihon ang atong palibot. Kuhaa ang mga basura o mga scrap sa inyong mga nataran aron magpabiling nindot ang atong kadalanan. Ikaduha, disiplina sa dalan. Magmabinantayon og mutuman sa balaod sa trapiko. Sunda ang pulisiya nga zero street parking aron magpabiling luwas ug hapsay ang mga rota sa motorcade. Ikatulo, be respectful. Ang delegasyon gikan sa nagkalain-laing nasod excited na nga makaila sa Sugbo. Ipakita ang batasan sa Pilipino nga adunay pagtahod sa isig ka tawo. Ayaw panglimbong sa mga customer nga langyaw. Ikaapat, digital responsibility. Likayi ang pagpakatap og fake news. I-share lamang ang mga beripikadong impormasyon gikan sa mga opisyal nga panid sa gobyerno aron malikayan ang kalibog. Ikalima, vigilance. Ang kaluwasan maoy responsibilidad sa tanan. Mahimong mata og dalunggan sa atong komunidad. Kung makakita kamo og mga bag nga gibiyaan o kadudahang lihok, i-report dayon kini sa mga barangay tanod o sa kapulisan. Ang usa ka luwas nga barangay maoy usa ka malampuson nga host barangay. Ipakita ang katahom sa Sugbo. Ipakita ang kahanas o kaalam sa Pilipino. ASEAN 2026, paglawig sa atong kaugmaon, duyog tatanan. Padayon Cebu, padayon bagong Pilipinas.